Naghinam-hinam na ang pila sa mga residente sa Pulumulok sa plano sa LGU nga magbutang og traffic lights aron nga maobsan ang traffic sa National Highway, crossing Dagog o crossing Darbisi paingon sa Canary Road. Sumala sa mayor sa maong munisipalidad nga may kantidad og 40 milyones pesos ang gigahin nila nga pondo alang sa maong proyekto nga ginalaumang makatabang og dako sa pagpatunhay sa traffic sa nahisgutan nga mga lugar. Hopefully, after the approval magkaroon ng procurement or bidding, hopefully within the year, masugda na siya kanang proyekto. 40 million pesos. Enough na kay based on nag-canvas mi sa Gensan og sa marble nga supplier, different ang marble nga supplier, different man ang Gensan City. Almost ingana nga mga presyo ang ilang gi-quote. Gumikan sa maong plano, hilabihan ang pagpasalamat sa barangay Kagawad sa poblasyon nga mabutangan og traffic light sa ilang lugar. Sigun ni Kagawad Ramos Guillermo nga isip chairman sa Committee on Transportation, ginahandom ni ini nga mabutangan og traffic light ang nadeterminar nga mga lugar tungod nga dili ikalilong nga nagaasinso ang lugar og nagadaghan usab ang sakyanan nga dapat mabutangan na sa maong pasilidad. Gibless ang barangay poblasyon nga matagaan og traffic lights. Labi na karon ang problema karon diri nga mosulod sa high school Slarap nga kinahanglan mabutangan sa traffic sa Canary kay para dili maging congested ang problema sa ato ang transportation. Samtang ang residente nga si Marcos Natayada ang nagpasalamat ng daan o gipamahayag nga ilang ginakalipay ang maong plano nga alang sa katawhan og mamahimong hapsay unya ang dagan sa trapiko sa ilang lugar. Mas labing maayo kay para safety ang mga sakyanan ug mga katawhan para sa kayuhan sa tanan. Labing maayo na ang plano. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi sa Brigada News Gensan, Brigada News.